Oy, pagbantay na ka, masungay ka. Sige, hawak. Basig, dako ra ba kaya na? Hala. Hala. Nak. Nak. Makuan ka na ka. Sig masungayan ka. Tangkalon. Ibilanggoon. Madto makulungsod karon. Madto kulungsod. La ninggawas na. Sige, nak, pagbantay na ka. Masungayan ka, nak. Dakuha bakaha, oy. Dugaya po na niya mo patong, ay. Patungi dayon. Kana. Patay tayo dyan. Pagbantay na ka, kay na, dako ra ba kayo ng toro? Asa to dun? Sige, patungi dayon. Ka nag-chinilas, nak. Sige, patungi dayon. Wala. Sige, dali. Dugay ang patong, ay. Gawa na. Nyong da. Hala, dito na. Grabing turo kadako. Hala. Nak, basig ikay mabayhan ng turo. Pagamping dia. Ay, nakalibang. Tingnan, tanaway labakan ako, tambok ayo. Unsay pakaon mo na pollard? Scramble. Palitan na ito nag-scramble niya, anak. Tagpilang kilo scramble ba? Pilang kilo scramble lungsod? Adi gyud ay. Di man mo habal. Di man mo habal. Sige, ato nang kuan. Wala pa man siguro na manguwag ay. Tana, manguli na tayo.